Ulan na guys, tugnaw kayo, tanawa. Background, no? Kapag alas 2 pa sa hapon, ingani yung weather din. People, good morning, good morning, good morning, good morning. Halata. Grabe energy, no? Actually, ganina rami niabot. Oga. Karon pa nabali ng energy. Kaya wala na, pass out na sad ko may gala. Nahubog na sad ko. Ladies and gentlemen, DJ Makoy! Alright, it's on to the time, baby! I can't imagine na may tabo na sad. Sa lingaw na ako sa audience. Imata na lang ko nga ako sa kwarto nga walay sapot. Nano na pagmatapos ko, ano nakahubo na ako, ano ako sa kwarto. Nahuman ba na mamuntukar mo? May pangutana. Na kami na ang busy, nanapon mi diri sa very nice place. Talakag, Bunsetas, Fun Rides. Muna among setup karon. So tubangan kana ang among stage. Ang background, lawang background, kabukiran may gala. Tugnaw kayo. Ay mga buyog. Sige kayo ba? Plaster ka DJ Mac. Meron kayo. Oh, pasensya. Background na mo, pasensya kayo ha. Ako'y party list, ang pangit party list. Tigpanalipod sa mga pangit. Ay mo kahadlok, dito mo itudlo. Ako inyong leader. Help me feel that I'm feeling down. And I do appreciate you being around. Ladies and gentlemen, Miss Liza Neri. Buka pa kayong palibot, buka pa kayong mga tingog. Wapo kayo bro, dili basta-basta. Di yun eh, basta-basta ang atong mga contestant. Of course. Dito kayo mag-judge, dito kayo Full mag-judge. maging kaya mga host. Grabe. Completos Ricardos na kayo. Grabe na gini ba? Asa, Wala pa! Together this war.
puros maayo. Di lalay mag-unda na, bulakaw namin. Isa man yun. Ganun sa what? Grabe naman. Wala na, munda na, uli namin. Wala na, di namin mo. Uli namin, uli namin. Puro, lisur lang mag-judge sa limos. Bukas ay tanging sa'yo nakaraan. Kay mangki ang kulay mo, dugo pawis, inalay mo, di ka na maapin. Ngayon o kailanman. Normal na ang oras diri mga launa pa. Pero tanawang katugnaw, ginoo ko. Launa may hatid sa kanan. Oh, pila, saan na? Apit na las dos. Hapit na alas 2. Pero tanawa ang weather. Lain ang ginagapag sa gid. Oh, no. Grabe na. Guys, Normal lang ito rin. Katugnaw. Won't you hold me in your arms and keep me safe from harm? I wanna run to you. You know how I feel. Breeze looking over. You know how I May pagdaw ka meron. feel. Well, it's a new day. It's a new day. It's a new life for me. You know how I feel. Lost some of the trees. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life. Rain or shine, baby. Ulan na guys, tugnaw kayo, tanawa. Background, no? Sige na. Kapag Next contestant. alas 2 pa sa hapon. Ingani yung weather diri. Kung wala pa nakani, ano na mo. Mr. Ladies and gentlemen. Lamig. El Saligumba. Alright, we're done. Yay! Naulan-ulanan dito yung may gala. Grabe. Grabe kira gyapon. Di dali mag-judge. Puros maayo ng mga singer. But anyway, kailangan na kumula ka. Okay na pa may panlayan pang pambuhaton. It's raining. It's raining cats and dogs. Miat. Ay, biyan. Tabihan siya miat. Pabilin siya. Wow, formal rich. Look at me attire. Huh. Sigida. Naka-formal na yun. Na ako dahil sa Lux Hotel para sa line na po na host ng Pamugas. Ipalupad ko na lang. Hi. Hello. Hello, beautiful girls. Hello. Hello. Hello, sir. What's up? Sir, ayan po sir. Idol. Diyan, Bantige. Ay. Stock market. Oh, pero stock market.
Actually, I was asking Sir Gani, ano sa muling kuan? Ako sad, I have no So, idea. siya ang klaseng award din din. So far, sa akong mga kakakita, ang word na akong permiti kakita kay profit. Basta ka na, good. Basta galing, Sa poll. basta galing profit na galing akong makita nga word. Ha! Malagting din ang Na dalawa. ako sa sakto nga grupo karon. Wow! And thank you for inviting me tonight, ladies and gentlemen. This is a gathering sa tanan mga members sa Freedom Traders Club Yes. under Northern Mindanao. See the difference? Yes. If rich people ang magtapok, gathering. Pag ang mga pobre nagtapok, rally. Rally. Manang dati kami pag Gathering, magtapok, oo. magtapok mi sa una, gina-disperse mi. Disperse! Oo.